Mga ka-BG, mananaw kita, maminaw ug magkat-on para sa umabot na eleksyon aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG, boto gyud. Boto gyud sa BG. Bibo gyud. Mga ka-BG, kamusta kamong tanan? Long time no see, ha? Eksakto isa ka buwan gikan karon, Sabado, April 9, 2022, kita'y bubutar na sa mga bag-ong mamuno sa atong nasod gikan sa Pangulo, Presidente, Vice Presidente, Senador, Congressman, Party List Representatives, Governor, Mayor, Vice Mayor, Konsyal o Board Member. Pero kadali lang, ikaw ba nga botante, andam ka na ba? Muna'y pangutana ron. At ikaw mismo nga midagan karon, naa sa sakto bang gitawag nga proseso sa inyong pangangampanya sa pagkampanya o unsaon nimo mabantayan ang imong boto sa mga kandidato. Usa atong siron karong hapuna diri sa atong segment kini dinhi sa BG Boto Gyud sa Bibo Gyud. Magauban nato karong hapuna si Oroquieta City Acting Election Officer Attorney Gina Luna Zaya Sabio. Maayong hapon kanimo, Attorney Gina. Maayong hapon, Aljo, Sir Aljo, maayong hapon sa atong tanan. Daghan sa atong mga kaigsuonan, Attorney, ang gapangutana karon unsaon kini proseso, no? Unsaon pagpili sa mga kandidato, unsaon nila pagboto karong umaabot nga eleksyon. Doon na ba kita'y gitawag na provincial, city o municipal level nga debate? With respect sa debate, wala kayo ta nag-engage og mga local debates, but we have our candidates forum where all of our candidates will be in the same area and they will be telling the people what are their platforms of government, kung sa ilang mga plataforma o mga plano para sa eleksyon o sa kung sila ang mapili o sa ilang ipang-implementar. So, they can be asked ato silang mapangutana but not as the same as the formal debate nga gahimon sa national nga level. Attorney, kining gipangbuhat nga kampanya, kining pangangampanya karon sa atong mga kandidato, doon na ba'y saktong oras nga gihatag sa kanila nga diri ka lang oras sa mga kampanya, labi na sa mga rekorida o mga caravan? With respect to that, kung doon ay local ordinance na kung magdumili nga sa sayo sa buntag, dili sa magrekorida, labi na kay na nangatulog pang uban o kumuagi sila sa hospital or kung naay misa sa simbahan or naaang kaning eskwelahan, kung pwede i-off na nila ang ilang mga sound system para dili po nila maistorbo ang unsa man nga naa diha ang atong tipugnan nga pagdili sa ila. Pero locally, wala pa man sad ko'y nakita nga gari-korida nga this oras sa gabi or sa sa buntag. And rarely gani kakahitabo diri sa Oroquieta nga naay gari-korida in any time in a given day. Siguro ikampante ang atong mga kandidato din sa Oroquieta City. Kung dili kaayo siya as visible or makita na ako nga doon nag-active nga pagpangampanya on a day. Kaya ang murag ang ilang i-engage karon is tuwa sila sa kanabitang rally sa gabi or ang ilang pagpangampanya barangay to barangay pero dili man nato ang pag house to house karon. So wala sad nato na sila nabantayan nga naa diri nag-video sa atong mga palibot with respect sa kanang campaigning house to house kay dili pa man sa atong gidili sa balaod nato sa COMELEC kay naa pa man ang pandemic. Okay. Kining atong pagpangandam diha sa umaabot nga eleksyon, Attorney, unsa man ang inyong gibuhat, no? Karong doon na pa'y hulgas COVID-19. So mga protocols ang isundon sa atong mga kandidato o mga botante. Okay. So, granting na sa level 2 ang Oroquieta City kay belonging siya sa Misamis Occidental. So kung doon na tayo mga indoor or outdoor na mga campaign activities, mga rally, they have to serve sa 70% ng capacity. And then, dili pwede nga mosulod or anybody during the campaign na wala naka-face mask. And ato ging establish ang pagbutang sa alcohol upon entry para sa ilang hand sanitation.
So naapagihapon ang the social distancing, pero it's a must nga mag-mask ang tanan tao. So muna ang atong ipahigayon nga mga protocol, and we have been informing them nga kailangan ang atong obserbaran kay wala pa ta niabot sa level 1 which 100% ang capacity sa outdoor indoor na mga activity. So they were informed, atong napa-istorya ang even the ABC nga unsa ang ilang mga protocol ngayon mo kung tunay sulod sa ilang barangay. Dili na nato i-take for granted ang pag-observe properly sa health protocol kay naapagyapon si COVID. And there is a threat na basin mo taas na po. So, additionally, ipahugdan magani ang border protocol. Pagsulod nimo sa Misamis Occidental, nga pangitaan na kita og vaccination cards para at least safe po ang mga tao nga atong atuan diri sa probinsya or sa city sa Oroqueta. Sa adlaw sa eleksyon, kung dunay makit ang violation ng atong mga butante diha, nasla ebidensya, unsa man nila pagreklamo, usa may proseso ni ini attorney? Okay, Sir Aljo, muna is, kung doon na sila nakita ng mga violations, kung caught in flagrante delicto, pwede nila dalahon diretsyo sa presinto sa police, and dito sila magkuha og affidavit, ilang substantiate ang ilang nakita ng mga violations, and i-attach na sa ilang mga affidavit na paghahimongon dito sa atong kapulisan. Or kung pwede po sila mag-file of verified complaint sa opisina sa COMELEC, sa opisina sa Provincial Election Supervisor, or sa opisina sa City COMELEC. And that we will i-transmit na to sa atong law department din sa main office. So, ang procedure is kung ato i-follow ang regular nga criminal nga prosecution o sa police, pero tungod kay election offense, most of the time i-refer na nila sa atong opisina din sa province or sa election officer. So, as long as ang tanan nila nga mga reklamo dili lang taman sa baba, dapat i-substantiate nila documentary ug labi na karon kay naanamata sa digital age. So the best evidence are pictures and the videos, the moving thing, that the thing that happened actually kung sa ilang nakitaan, so they can make use of that, and then ato dayong i-file dito sa atong proper na department, which is the law department, for purposes of the preliminary investigation. And then ang mahitabuan na kung prosper will be filed na siya sa atong regional trial courts dire kung asa nahitabo. Okay. Sa mga kandidato, doon na ba'y mga poll watchers nga gitugutan sa inlaha? Kining naabay accreditation pud kinis COMELEC? Pila man kada kandidato, attorney, ang pwedeng mahimong watchers gikan sa local, national o party list? Okay. Ang atong general instruction na kingon nga tanan kandidato is entitled to have at least 2 watchers per clustered precinct serving alternately. So they cannot be together at the same time in one clustered precinct. Pero gitagaan nato preference nga matagaan gyud og watchers katong dominant majority o dominant minority as given to us by the law department kung kinsa o katong 6 ka major political parties. And kato din sa national sa president or vice president. But for purposes sa Sangguniang Bayan members, panlalawigan ang panglungsod, dapat they agree to have 2 watchers for the party kung partido sila. Kaya lisod pod nga tanan nato kandidato i-allow nga dunay 2 ka watchers kay mapuno ang atong presentungan. So it is now the discretion sa electoral board ang tagaan natong priority sa watchers sa mga kandidato katong nabilong sa dominant majority and dominant minority and the first 6 political parties. So they are entitled for that, pero pwede ma-lessen ang number of watchers dependent sa kadako sa polling precinct na atong gagamiton ugma sa election. Okay. May kalambigitan kini sa gun ban nga gipatuman karon sa COMELEC in coordination sa ato mga law enforcement agencies ang PNP. Kanusa man ni mahuman ning gun ban, attorney? Doon na pud batay ipatuman nga liquor ban? Kanusa pud ni ipatuman o kanusa ni mahuman? Nabatay curfew pod? Okay. Firstly, mahuman ang gun ban is 30 days after the election, which is June 9. So nagsugod ang atong gun ban, atong pagsugod sa election period. So January 9 up to June 9, 2022. 2022 mo na siya ang atong duration, ang election period. So,
With respect po dayon sa Lake Orban, magsugod na siya sa gabi sa May 8 until mahuman ang atong eleksyon. So, no campaigning naman ta sa May 8. So, kanang 12:01 sa kadlawon, which is May 8 na, diha magsugod ang atong Lake Orban until the end of the election, which is 24 hours. So, sa May 8, so dito na punta sa May 10. So, humanan na to ang May 9, then pag 12:01 na mag-maintain na, wala na po ang atong Lake Orban. So, gituyo na ang Lake Orban para ang tanan tao before election and during the election, sober, to exercise their right to vote. Walay mga hubog, dapat walay mamaligya. Even ang pagpamaligya niya, i-allow lang nga makapamaligya sa hard liquors or other drinks nga maka-intoxicated. Kato lang, tourism industry accredited nga hotels and pwede baligyaan kato ang mga foreigner. But katong musulod ng hotel nga Filipino are prohibited from drinking or for buying liquors in that tourism accredited na hotel or restaurants or other mga refreshment parlors. So with respect sa curfew, dependent na siya sa locality where you belong. So kung doon ay curfew na 11 o'clock sa gabi in consonance po sa observance sa COVID na implementation, pwede na siya. So, but for purposes of election, by 12 midnight, stop na gid ang campaigning and no one should be campaigning. So, it can be likened now, muna po na ang curfew for purposes of campaigning o sa mugawas ng mga paniyang, mga kandidato or ilang mga supporters. Okay. Sa katapusan, Attorney Gina, unsa nalay mensahe nimo sa ato mga kabiji karong umaabot nga bugdong Lugaynon eleksyon, May 9, 2022. Go ahead, Attorney. So, sa atong mga kabiji, akong hangyo sa atong tanan, this is our right to vote, which all the registered voter can exercise. And let us not take this for granted na right and privilege, because our votes count. It does not matter what strata of society we belong, because dili siya nang inahanglan kay ang boto sa isa kasapian nga lumulupyo nga rehistrado or ang pinakapobre nga lowest strata sa ato are the same. So ato tang i-take na opportunity, let us have our pagtuon, pagpamati sa tanan nga mga issue ug pag-decide based on our values, on our moral convictions kung kinsa atong piliton. Okay, at the end of the day, the majority wins kung kinsa ang daog atong dawaton, but let us observe the proper rules, dili ta magpabadlong, dili ta mga panya sa kitili ka mga oras. And finally, let me remind sa atong tanan mga kandidato, next week is Huwebes Santo o Biyernes Santo. Absolutely wala tay pangampanya, so let us observe the holy days para po tagaan ta sa atong labang makagagahom sa atong ipangayo. Okay, kung atong idibaliwala sa murag wa pud ta nito kung kita mga Katoliko. So sa dili mga Katoliko, still the prohibition of campaigning for that Holy Thursday and Good Friday is in effect. So ako lang hangyo, dapat atong i-follow ang mga rules and regulations sa commission para dili ta makasuhan ng any election offenses. And finally, let us all pray that our elections, especially sa Oroqueta City and Misamis Occidental as a whole, will be peaceful, orderly, and credible. Kay naata sa panahon nga naa si pandemic ug naasa ta sa challenges sa peace and order sa province. So, salamat sa opportunity, Sir Aljo, sa atong mga naminaw sa BG, and God bless us all for this election 2020. God bless. Ugamping ka mo, Attorney Sabio. Daghang salamat, Attorney Gina Luna Zaya Sabio, ang atong Acting Election Officer sa Oroqueta City. Daghang salamat, ma'am.